Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi ka natong tanan mga igsoon. O Shabbat Shalom sa tanan natong mga kaigsoonang mga Messianic sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa atong mga friends sa Facebook o sa atong mga kaigsuonan nato sa nagkalaing dapit nga nagasunod ka nato kanunay sa atong live sa atong mga kaigsuonan sa Mindoro Oriental. Maayong gabi ninyo diya og sa Jinsan, General Santos City, og giusab sa Bulacan, mga kaigsunan. May gabi isang mga Messianic sa Bulacan, sa Baybay City, Leyte, sa Iligan City, sa Mindanao, Lanao del Norte, mga igsoon sa Iligan City. Kumusta diya sa panimalay ni Brother Alfredo Bantrugan ug sa iyang mga tibuok pamilya na ay Shabbat diya, na ay buluton diya sa ilang panimalay. Og giusab sa Bukidnon, mga kaigsunan, maayong gabi inyong tanan diya. Og sa Alubihid, Misamis Oriental, naa diya nga akong igsoon Brother Tudy Silva nga ay Shabbat diya sa iyang panimalay uban siyang tibok pamilya. Og Shabbat Shalom ninyong tanan diya sa Cagayan, sa Alubihid, sa akong mga kaprentehan diya sa Alubihid, Misamis Oriental, og diya sa Cagayan de Oro City. Maayong gabi kanyong tanan, maayong panglawas ninyong tanan, ug maayong pagpaminaw ninyo ni atong programa mga igsoon. Bisan kung kada Bernes sa gabi ilang ni siya, samtang tagaanta sa Elohim o kahigayonan sa pagwali sa iyang pulong diha sa kahanginan. Aron nato ipaambit ang kamatuoran mga igsoon dinhi sa publiko. Basin pa dunay mga karnero sa Elohim nga nangitag kamaturan o gusto og kaluwasan. Okay? Maayong gabi usab og Shabbat Shalom sa tibuok mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel. Shalom alino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Okay. Kain ano ikulim lasot dabar ni gid haimit ilabiad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So anhin na punta sa atong programa ning takna sa kagabion mga igsoon, matuman gayod ang tagna sa Biblia. Mao na ang atong isgutan mga kaigsunan. So, ang pangutana, unsa ba ang giawayan karon sa mga Hudyo ug mga Pilistihhanon nga sukad pa sa sinugdanan, sa ila pala nga mga ginikanan nagsugod na sila og away, mga kaigsunan. Mayong gabi, Shabbat Shalom, Brother Sunnyboy Laskay. Okay. Unsa man ning gitawag og unsa maning mga Pilistihhanon, mga kaigsunan? Kinsa may ilang mga gigikanan niini niana kanang mga Pilistihhanon? Mao nay wala mahibaw mga igsoon. Ang mga gigikanan sa mga Palestinian komplikado og lain-lain. Mao ni sila ang mga gitawag og mga libod suroy sa kamingawan, mga kaigsunan. Wa ni sila kaugalingong nasod o asa ni sila mahitapon, kuyog sila maadto sila sa Arab o pwede sila mag-Arab, mga kaigsunan, o moadto sila sa mga lain-laing mga kanasuran, pwede sila mo hiusa dito. Mo ning mga Palestinian, komplikado kayo ang ilang gigikanan o lain-lain sad sila gigikanan. O halos kitang tanan nga mga Pinoy, labi na sa mga protestante o mga himasa sa Biblia, pamilyar kayo kanato ang ngalan nga Pilistihhanon. Ilabi na kon ang istorya bahin ni David ug ni Goliath, no? Ilhan kay nato ang mga Pilistihhanon. Pilistihhanon dayon ang atong mahinumduman. Og sa istorya sad ni Samson ug ni Delilah, Pilistihhanon sa dayon ang atong mahinumduman. So pamilyar kayo kanato ang ngalan nga mga Pilistihhanon. Apan unsa ba ang giawayan karon sa mga Hudyo og mga Pilistihhanon, mga kaigsunan? Iyota ba, relihiyon ba, o bahin ba sa politika? Ang tubag, wala niya na, dili ka na mo ilang giawayan. Para nako, mga kaigsunan, ako lang niya, garbo ang hinungdan sa ilang away. Sa Biblia, atong mabasa nga ang mga Pilistihhanon, mga kaigsunan, maoy una kanunay manghagit sa Israel sa away. Sama sa panahon sa mga maghuhukom
Katong panahon nila ni Samson, nila ni Gideon, nila ni Jepte o Deborah, kasagaran nga maguna-una og away panghagi sa Israel maugyod ang mga Pilistihanon. Sila ang kanunay manghilabot sa Israel, og ang Israel igo ra gyud nga manalipod sa ilang kaugalingon. Di ba? Kung imo basahon ang tibuok libro sa mga maghukom, igo ra gyud ang Israel manalipod sa ilang kaugalingon. Bisan pa sa panahon ni Haring David mga kaigsunan o ni Haring Shaul, igo ra sila manalipod sa ilang kaugalingon. Ang mga Pilistihanon moogyoy mag-una-una og pagpanghagit sa Israel bahin og away mga kaigsunan. Shabbat Shalom ni Brother Mario Cerezo. Shabbat Shalom ni Brad. From Mindoro Oriental. Maayong gabi ini yung tanan taga Mindoro nga mga kaigsunan nato diya. So, apan ang gubat nga gisgutan sa Zacarias 14 nga atong gisgutan sa miaging Shabbat mga igsoon, dili gubat tali sa mga Pilistihanon og sa Israel, kundi gubat tali sa Israel batok sa mga nasod sa kalibutan. Mao na ang gisgutan sa Zacarias 14. Gubat tali sa Israel, batok sa tibuok kalibutan. Gubat batok sa mga nasod nga naglibot kanila nga mao ang mga Islam countries mga kaigsunan, nga mga kadugo ra usab sa mga Israelita. Nganuman, mga kaliwat sila ni Ismail. Mga kaliwat ni Ismail nga mao ang mga Arab countries, mga Arabo mga kaigsunan. Nga igso ang nga gitawag igsuon ni Isaac si Ismail. Mga kadugo ra gyud nila. Mga Islam countries mga igsoon mo na ilang mga kontra unya nga maglibot sa Israel nga ilarang kadugo. Mga kaliwat ra ni Ismail nga mao ang Arab nga igsuon ni Isaac, o ang mga kaliwat ni Esau nga mao ang Edomia nga kaluha ni Jacob o Israel, kaluha sa Israel si Esau. Nga sa sinugdanan pa lang mga kaigsuonan adunay away tali ni Ismael og ni Isaac mga igsuon. Gumikan kay dili gusto ni Sarah nga bahinan si Ismael sa bahandi ni Isaac nga kabili ni Abraham. Diba? Nakadumdum mo sa istorya kung basahon ninyo ang Genesis. Giabog ni Sarah, gipapalayas ni Sarah si Hagar, kauban siyang anak ang si Ismael, kay dili siya gusto nga mabahinan si Ismael sa kabili ni Abraham mga igsuon ngadto kang Isaac. Mao na mga igsuon. Nagsugod na ang ilang away sa mga bata pa sila tungod sa pag-ilog sa mga kabilin sa ilang ginikanan. Kay dili lagi gusto ni Sarah nga pabahinan si Ismael sa bahandi ni Isaac nga kabili ni Abraham. Mauusab ang nahitabo ni Esau og ni Jacob. Kaluha ni sila magsuon. Kaluha. Pero diha palang gani sa taguangkan sa ilang inahan nga si Ribka, nagtinandakay na sila, nagtinindakay na. Mabasay mo na sa Genesis na nahibulog si Rebecca nga, sige magsinikaray ni mga bata. So nangutana sa adunay tungod sa kasakit. Ningon ang adunay, duha kadagkong nasod ang nagdumog diya sa imong sulod, diya mo na. Gadumog na. Diha pagani sa taguangkan sa inahan. Si Esau o si Jacob gadumog na mga kaigsunan. Sugod na ang ilang away. Naapa sila sa taguangkan na, gasugod na ang away ni Esau o ni Jacob. Muna ang gubat karon sa mga Edomihanon nga mga Muslim o sa kaliwat sa mga Israelita hangtod gina sa katapusan ng ilang away. Kay gasugod naman gani dito pa sa tiyan nag-away na ang duha ka mga kaluha mga kaigsunan. So sa hangtod sa ilang pagkadako mga kaigsunan, nag-away na usab si Jacob ug si Esau tungod sa pag-ilog sa panalangin gikan sa ilang amahan nga si Isaac. Og walay katungod si Esau sa pagkuha sa panalangin gikan sa ilang amahan nga si Isaac, bisan tuod kung siya ang panganay unta mga igsuon, siya unta ang angayan nga modawat sa panalangin gikan silang amahan nga Isaac,
pero nawad-an siya katungod sa pag-angkon ini, kay iya naman nga gibaligya ang iyang katungod sa pagkapanganay sa usa ka panaksang linugaw. Di ba? Pamilyar kay nato ang istorya. Bisag di na nato basahon, nahibalo na taniana. So, mauna mga igsoon, nga ang ilang away, nagpadayon hangtod sa ilang mga kaliwatan. Mauna, nga matuman gayod ang gisulti sa Biblia, kung unsa ang gisulti sa Biblia bahin sa Israel, o sa mga nasod, kana maoy matuman. Libutan nila ang Israel, tungod kay ang Israel, mahimong bugat nga bato, alang kanila. Mahimong bugat nga bato ang Israel alang sa mga Islam countries nga naglibot nila. Tan-aw nimo ang mapa sa Israel, gamay kay nga mapa, abi nimo ang gidakon sa Israel mangigsoon, dako lag jutay sa Cebu province. Unsa ang isla sa Cebu, kita man ninyo sa mapa, unsa ra kagamay ning isla sa Cebu, dako lag jutay ni ana ang Israel. Mura lang Palawan kadako ang Israel mga kaigsunan. Unya imong tan-awon ang mga nasod nga naglibot, ng mga Islam countries na Jordan, Syria, Iraq, Iran, ni apa diri sa Egypt, Saudi Arabia, daghan pang mga nasod ya mga igsoon naglibot ana. Ha? Dagko nga mga nasod ang naglibot sa Israel. Apan ilang libutan ang Israel, gumikan kay para nila ang Israel mahimong bugat nga bato. Sa ato pa, burden, problema nila ang Israel. Samtang ang Israel naa sa Middle East, problema nila ang Israel. Maglabad ang ilang ulo nga magtanaw sa Israel. Nga naman, nga nung mahimong magbugat ang Israel nga bato sa ilang mga mata. Nga nung mahimong mang problema ang Israel alang nila. Nga nung mahimong mang palasanon ang Israel alang nila. Tungod nas kasina, mga kaigsunan. Mabasa ni muna ha sa Zacarias 12:3. Libutan ang Israel sa mga nasod kay himuon sa Adonai ang Jerusalem nga usa ka mabugat nga bato. Mahimong bugat ang Israel tungod sa ilang mga inventions nga mga armas og mga pangdepensa mga igsuon. Sama sa gitawag nila nga Iron Dome, no? Nga mismo ang Amerika, ang Saudi Arabia gusto mo palit sa Iron Dome sa Israel. Gusto nila paliton ang Iron Dome hasta ang India. So naa sila kasi libog sila nga naamang Israel ana kita wala mo nang musamot ka bugat. Musamot ka bugat ang Israel para nila magproblema sila sa Israel kay nakaimbento og mga armas, mga pangdepensa nga wala sa ila. Naapay gitawag sa Israel karon nga David Sling. Mga pangdepensa gyapon mga kaigsunan nga mas ngilngig pa sa Iron Dome mga igsuon. Kanang gitawag nila David Sling nga depensa nga pangpusgay sa mga nasod mga kaigsunan. Pangpusgay sa nasod. Kanang David Sling karon nga naimbento sa Israel, wa pa na nila gamita. Ang ilang gigamit ang Iron Dome pa. Mo'y na-apply ug napakita nila sa mga nasod. Og naa pa gyud gitawag nila Arrow 3 mga kaigsunan. Kanang Arrow 3 sa Israel nga mo pangpusgay nila sa mga satellite sa mga nasod. Kuyaw kay na kining mga matanga sa depensa wala sa ubang mga nasod. Mauni ang makapahimong bugat sa Israel sa atubangan sa mga nasod. Magdala kasina ba? Kasuya nga ila makita nga maglisod na mahinuntag papahawa aning nasura o glisod kay tas unang wa pa sila'y mga armas atong 6D war na hinomdumo. Unom ka nasod na naglibot sa Israel. Gitabangan ng Israel unya manumano pa to nga gubat sa una kay wa pa sila'y mga 1968 pagod di ay kuno to. 68 kung wa ko masayop. Mga 1968 so wa pa kayo mga high-tech nga mga armas nila niadtong panahon na. So manumano ang enkwentro dias deserto. Pila ka nasod, Egypt lang daan, perting daghan nagtangke di gera, perting daghan ng sundalo, Saudi Arabia, daghag tangke di gera, daghag sundalo, niya dagko na nga mga nasod, plus naapay Lebanon, naapay Jordan, mga igsoon. Pero pila pa ka nasod nagtabang, 5 unom to. Pero, kumusta? Nakapiog ba sila sa Israel? Niadtong 6D war? O niya,
Gitunong pagyud nila ang pag-atake sa Israel sa Yom Kippur, mga kaigsunan. Gitunong pagyud nila sa Yom Kippur nga ang Israel namuasa puasa man basta Yom Kippur tibuok Israel magpuasa. Walay exempted. Puasa batag tigulang puasa. Mga sundalo pulis puasa. So, atol sa Yom Kippur, imbes alas 3, nga perting gutoman na, kanang oras alas 3, gutom na kayo na. Kanang magpuasa ka, hindi alas 3, perting gutoman na. Mooy pag-atake pag nila sa Israel. Gi-atake nilang Israel, nga Israel, wa pa makakaon, wa pa makabreak. Kapuasa. Pero, unsay na itabo, unom ni akabat o unom kaadlaw ang gubat, mga kaigsunan, gilibutan ng Israel. Nakapiog ba sila? Nakapildi ba sila sa Israel? Wala. So how much more karon panahona nga naanay mga high-tech nga mga naimbento ang Israel, sama sa Iron Dome, David Sling, Arrow 3, maglisod na silang buntog sa Israel, mga kaigsunan. Munang Israel, bisag libutan pa siya sa tanang mga nasod, kay gitagna lagi sa Biblia, matuman lagi ang tagna sa Biblia. Nga bisag libutan ang Israel sa mga nasod, libutan, kay mo may tagna sa Biblia. Pero di sila kapildi sa Israel. Kay ang Adonai manalipod sa Israel. Manalipod ang Elohim sa Israel, mga kaigsunan. Muna naangawa sila'y nahimo. Labaw na karon wa sila'y mahimo, mga kaigsunan. Ang Israel kanunay nga gipanalipdan sa Elohim. Muna itiman-an nato, sumala sa gisulti sa Salmo. Matuman gyud ang gisulti sa Biblia. Matuman gyud ang gitagna sa Biblia. Atong basahon Salmo 83, versikulo 3, ngadto sa 8. Matud pa Salmo 83, 3 ngadto sa 8. Naghimo silag mga daotang laraw batok sa imong katawhan. Kinsa ang katawhan sa Elohim? Ang Israel. Ato pa, naghimo silag mga daotang laraw batok sa Israel. Nagsabot sila batok sa imong gipanalipdan. Nagsabot sila batok sa imong gipanalipdan. Sa ato pa, ang Israel gipanalipdan gidi ay sa Elohim. Nagsabot sila batok sa Israel nga gipanalipdan sa Elohim. Apan ang nasod sa Israel, mga igsoon, at munitiman nga kanunay gayod nga gipanalipdan sa Elohim. Ato gyud na nga mabasa sa Biblia. So kadpa sa panahon ni Yehoshua or Josue sa Binisaya, sa panahon ni Yehoshua hangtod sa mga hari, ang Adonai na nalipod kanunay sa Israel. Versikulo 4 sa Salmo 83:4. Matud pa sa mga kaaway sa Israel, dali nga re sila miingon. Laglagon ta ang ilang nasod aron makalimtan ang Israel hangtod sa kahangturan. Mo ni plano nila. Mao gyud ni ang ilang tinguha, ang paglaglag sa Israel. Og mausad daw ni ang gitagna kuno sa Quran, mga kaigsunan. Nga dili na kuno makabalik ang Israel sa pagkanasod. Kay nawala biya ang nasod sa Israel magiyon ang Israel nawala biya na sa pagkanasod. Ang Israel, mga kaigsunan, sulod sa 1,000 kapin katuig. Kanus ang nagsugod nga nawala ang Israel? Nagsugod na ni adtong tuig 70 AD. Uman giatake sa Roman Empire ang Jerusalem, gipusgay nila ang templo, mga kaigsunan, dito sa Israel. Nangapatlaag ang tanang mga Hudyo. Way nabilin sa nasod sa Israel, mga kaigsunan, wagtang ang mga kaparian nga mga Levita. Niadtong tuig 70 AD, nawala ang Israel sa mapa. Kay nang langyaw sila sa nagkanilaing nasod. Og sukad ni adtong 70 AD, wala na ang Jerusalem. Wala na. Mga Romano na ang nagtikaw-tikaw dito. Unya, nipuli ang Muslim sa pagpuyo dito, ang mga Palestinian. Una-una, 70 AD, nawala sa pagkanasod ang Israel. Nawala sa mapa ang Israel. Apan ang Biblia nag-ingon nga ang Israel mabalik yun sa pagkanasod. Magpabilin yun nga nasod. Muna nga, bisag gitagna na sa Quran nga di nagiguno ang Israel mabalik sa pagkanasod.
ni adtong tuig 1948 mga kaigsuonan. Kung wala ko masayo pa, tuig 1948 nabalik man ang Israel sa pagkanasod. Bago pa lang. 1948 pa lang, liwas lang sa atong ikaduhang gubat sa kalibutan. So karon kay nakabalik man ang Israel sa pagkanasod. Makita nimo diya nga bakak ang gisultis Quran. Ang mga Muslim nga mga nasod nagtinguha gyud sa paglaglag sa Israel. Gusto nila nga makalimtan o mahanaw na ang Israel sa hingpit. Munang giingon diya sa bersikulo 4 sa Salmo 83. Dali nga ri sila mingon laglagon ta ang ilang nasod aron makalimtan ang Israel hangtod sa kahangturan. Mao gini pangandoy sa tanang mga Muslim countries, mga igsoon diya sa Middle East nga wag tangon gyud ang nasod sa Israel. Gusto nila makalimtan ang Israel pero dili mahimong mapildi ang Elohim, dili bakakon ang Elohim ug dili mahimong mabakak ang tagna sa balaang kasulatan. Kini bitaw mga panghitabo karon mao nay mga prueba mga igsoon nga ang Biblia tinuod. Kay kung ang gisultis Biblia wala pa matuman, kanang giingon ang Israel panalipdan unya karon ang Israel nagkawala-wala, nagkadipo-dipo kay di makadaog sa gubat bisan saon, makayon ta bakak ang Biblia. Pero ang tanang gisultis Biblia natuman gayod diha sa kinabuhi sa nasod sa Israel, mga kaigsunan. Mao nay prueba 100% nga ang Biblia tinuod. Dili binuhat-buhat lang sa tao ang Biblia. Tinuod ang Biblia. Versikulo 5, nagkauyon sila sa ilang laraw og naghimo sila kasabutan batok kanimo. Sais ang katawhan sa Edomya, mga anak ni Esau, og ang mga Ismaelita, mga anak ni Ismael, mga Arabian, mga igsoon. Ang katawhan sa Moab, kining Moab, mga kaliwat ni Lot, mga igsoon. Munang anak ni Lot adto sa iyang anak na ni Lot sa atong iyang mga anak nga babae. Ang katawhan sa Moab og ang mga Agrihanon, ang katawhan sa Gibal, sa Amon o sa ning Amon, anak ni Moab, ang anak ni Lot, og sa Amalek, sa Pilistia og sa Tero og mitipon usab kanila ang Assyria, ingon nga ligong kaaway o ligong kaabin sa mga kaliwat ni Lot. Kita nimo na, libutan ang Israel. Nagkauyon ang mga kamusliman nga mga nasod, nagkauyon sila sa ilang laraw og naghimo sila kasabutan batok sa Israel. Nagkasinabot ang Edomya, mga Arabo, mga Arabian, Ismailita, mga katawhan sa Moab, Agrihanon, Gibal, Amon, Amalek, Philistia, Tiro, Assyria, tanan nga mga kamusliman diya nga naglibot sa Israel, nagkasinabot sila batok sa Israel. Bisan ang mga kaliwat ni Lot mahimong kaaway sa Israel. Ang kaliwat ni Ismael nga igsuon ni Isaac mahimong kaaway sa Israel. Ang kaliwat ni Esau nga igsuon og kaluha sa Israel mahimong kaaway sa Israel. Naana sila karon sa mga kamusliman, mga Muslim ni sila karon, mga kaigsunan. So matuman gyud ang gisulti sa Biblia, matuman gyud ni mga igsuon nga magtigom sila aron gubaton nila ang Israel. Magtabang sila batok sa Israel. Tan-aw nila mag-usa-usa lang taggubat, di ta magsilbi gyud. Di ta magsilbi makigubat sa Israel usa-usa, tabangan nato ni. Kay bugat lagi nga bato ang Israel para nila. Sa 12:3 sa Zacarias, himuong mabugat nga bato ang Israel. Mao na may nga tabangan. Bisag unsa pa nakabugat basta tabangan nato, pildi lagi ni mo na ilang pagtuo. Munang tabangan ang Israel apan ang Elohim kanunay nga nanalipod sa Israel. Matud pa sa Salmo 83 atong gibasa bersikulo 3. Kay ang Israel mao ang nasod nga iyang gipanalipdan, mga igsoon. Naas bersikulo 3 na. Mao ang nasod nga iyang gipanalipdan. Mao na ang Israel. Matod pa sa World News, nakoy gipost bit sa Facebook nung bahin sa World News.
usa ka terorista miingon nga ang Elohim sa Israel na nalipod kanila. Iyang giusab ang dalan sa ilang mga rockets sa tunga-tunga sa kahanginan. Sa ato pa, ang ilang mga rockets mga igsoon padulong sa Israel, wahingos Ginoo adtong maadto sa layo manug pa. Parehas na itabo bitaw sa Saudi Arabia sa una. Sa itong mga tuigat, taon-taon na, nga 200 kapin ka rockets ang gipadala sa Saudi Arabia sa Israel. Pero hibulong sila bisag usa way nitog pa. Way nitog pa, way balita kung asa adto daes mga sa Mediterranean Sea gipangwahing guro tos anghel sa Adonai ba. Gipangwahing sa anghel sa Adonai. Gipanghulog dito sa kadagatan, way ni buto. Manalipod ang Israel. Shabbat Shalom. Ang brother kang April Sales Anding Apol, mayeng gabi ini mo diha. So, mauni mga igsoon ang testimonyo sa usa ka terorista sa world news nga matod pa niya ang Elohim kuno sa Israel na nalipod kanila mismo terorista mismo ang misulti nga ang Elohim sa Israel na nalipod sa Israel. Giusab sa Elohim ang dalan sa ilang mga rockets sa tunga-tunga sa kahanginan. Ang nagtestimonyo ang terorista mismo. So mauna ang dili madawat sa mga Muslim na ang Elohim sa Israel buhi o gamhanan og tinuod nga Elohim. Dili sama sa ilang ala nga walay pulos. Naago na. Akong giingnan tong usa sa friends na i-comments ko sa friends na ko sa Facebook. Kung giingnan. Daghan man mong Muslim, mas daghan pa mo jutay kay ng Israel. Pag ampo mo, pag tinabangay mog ampo, maghiusa mog ampo, pila ka nasod puro Islam, hala hiusa mog ampo nga dunggon mo sa inyong ala, nga pildiho ng Israel. Kay hangtod karon wa mo kapildi sa Israel, kagamay sa Israel, ilhana na nga mas buhi og mas tinuod ang Elohim sa Israel kaysa Elohim sa Dios sa mga Muslim. Wa man nalipod si Allah sa mga Muslim, hinuna ang mga Muslim nangapildi kay ang Allah dili tinuod nga Dios. Mugna ra nang Muhammad kanang Allah nila mga igsoon. Og dili makapanalipod kanila kung tinuod pa na inyong Allah, nganong di mamumandaog sa gubat, kamong mga kamusliman. Di ka panalipod ang inyong Diyos. Apan, dili ikahibulong mga kaigsunan, kung dunay mga Muslim karon nga moangkon og muila nga ang Elohim sa Israel tinuod. Di ta anak mahibulong. Terorista, ni angkon siya nga ang Elohim sa Israel nanalipod kanila. Na nalipod sa Israel ang ilang Elohim. Maayong gabi Brother Laskay Saldivar Iser, Shabbat Shalom ni mo, Brad. So, dili na to ikahibulong na mga igsoon. Kung ang usa ka Muslim lagi mahingangha og motoo nga ang Elohim sa Israel tinuod buhi, di ta mahingangha na kung ang usa ka Muslim mo angkon nga ang Elohim sa Israel mao'y tinuod nga Elohim. Nga naman, nahitabo naman guna mga igsoon sa panahon ni Propeta Eliseo. Nga ang usa ka Muslim nga taga Syria nga mao si Naaman mikumpisal matud pa niya, "Now I know that there is no God in all the earth but in Israel." Mao na pagkumpisal ni Naaman, usa ka Syrianhon nga sundalo, usa ka Syrianhon, sa to pa usa ka Muslim. Mikumpisal siya nga walay laing Elohim nga tinuod sa tibuok kalibutan gawa sa Elohim sa Israel lamang, matud pa niya mga igsoon. Mabasa nato na sa 2 Hari kapitulo 5 bersikulo 15. Onya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Elohim ug miingon, "Karon nasayod na ako nga walay laing Elohim sa tibuok kalibutan gawas sa Elohim sa Israel." Matud pa ni Naaman nga usa ka Muslim, usa ka Palestinian mga kaigsunan. Ingon pa niya,
Karon nasayod na ako. Now I know. Matod pa niya. Nga walay laing Elohim sa tibuok kalibutan. Walay laing Elohim sa tibuok kalibutan. Gawas sa Elohim sa Israel. Ang tinuod nga Elohim sa tibuok kalibutan, Osara. Osara ang Elohim sa tibuok kalibutan. Og walay lain ang Elohim lamang sa Israel. Mga kaigsunan. Mismo usa ka Muslim nga sinaaman nga taga Syria, kapitan sa mga kasundaluhan sa Syria, mi pamatuod nga walay laing Elohim sa tibuok kalibutan. Gawa sa Elohim sa Israel, mga kaigsunan. So kamo diya, mga kaigsunan, kumusta man mo? Kinsa man ang inyong Elohim? Kinsa ang inyong Dios? Dios ba sa Roma ang imong Dios nga gisimba? O Dios ba sa India ang imong gituohan? Maayo pa ang taga-India karon kay naghinulsol. Libo-libo ka mga Dios-Dios sa India ang ilang gipang labay sa sapa, gipaligsan sa mga bulldozer, mga igsoon, gipang grader nila, gipang labay ang ilang mga Diyos-Diyos kay nakaamgo sila na dili tinuod ang ilang Diyos-Diyos kay wa makapanalipod kanila batok sa COVID. So, mayong nakaamgo sila ang mga taga-India, ang mga Katoliko na itong mga kaigsunan, kanus apog makaamgo nga kanang inyong Diyos-Diyos, di na makatabang. Nakadumdum ka sa primerong pagsugod, pagyod aning COVID-19. Sa wa pa magsugod og lockdown ang Cebu, mga kaigsunan. Nakadumdum goromos balita nga ang usa ka pare diya sa Cebu City naghelikopter, gibinditahan ang tibuok Cebu, gibubuan sa bindita ang tibuok Cebu ga helikopter para nga dili kuno mag-COVID. Mga igsoon, pagkahuman, ang gibuhat sa mga Cebuano, giprosesyon nila ang ilang senyor, santo nila, giprosesyon nila kada kadlawon sa tibuok Cebu City para kuno dili masudlan sa COVID. Paglabay ko sa kasimana, na-lockdown ang Cebu City kay daghan ang positibo sa COVID. Niepekto ba ang ilang bindita? Wa. Niepekto ba ang ilang prosesyon sa ilang senyor kada kadlawon? Wa mo epekto. So kanus aman ninyo ipospos na ang inyong senyor, santo ninyo. Kamong mga kaigsunan natong mga Cebuanos. Kanus an ninyo ipospos ang inyong mga senyor. Kung mahadlok mong mumartilyo, mahadlok mong mumaso sa inyong senyor, datas ako. Ako'y mumaso. Tiguma ang inyong mga senior santo ninyo. Ako'y mumaso anak, kana mga berhen ninyo. Nga wa makapanalipod sa inyong sa COVID. Kung mahadlok mong gabaan, ako'y martilyo, ako'y maso. Kay di ko gabaan. Siya, mo'y gabaan ako. Inigdok-dok na maso sa ulos sa senior. O kana, gigabaan na siya. Ay mo kahadlok ka ng mga butanga. Di na tinood. Binuhat na nas mga palahubog. Mga igsoon. Di ko kahadlok ng revolto. Kay binuhat na nas palahubog. O ang pare nga nagbindita na otropod nga bayot. So, way gaba ana. Muna nga ay mo kahadlok ana. Mga igsoon. So, kinsa ang imong Dios? Dios ba nga gikan sa Roma? Dios ba nga gikan sa Espanya? Kanang imong senyor? Mo ba imong Dios? Dios ba nga gikan sa India? Buddha ba? Dios ba nga gikan sa China? Kinsa ban ang imong gituohan nga Dios? Si Rizal ba ang imong gisimba nga Dios? Kumusta mo diyan mga Rizalian? Si Rizal ba ang inyong gipakadiyos? Si Ekleo ba? Kamong mga PBM, si Ekleo ba ang inyong gipakadiyos? Kinsa ba imong gipakadiyos? Si Kibuloy ba? Kamong mga sakop ni Kibuloy? Timan ini, walay laing Elohim. Matuod nga Elohim sa tibuok kalibutan, ang Elohim lamang sa Israel. Walay laing Elohim, ang Elohim lamang
nga gitawag sa Biblia nga El Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, Elohe Yisrael. Mga kaigsunan, mauna ang tinuod nga Elohim. Matod pa sa Matthew 22:32. Anoke Elohe Abraham, we Elohe Yitzchak, we Elohe Yaakov. Ha? Ako mao ang Elohe ni Abraham, og Elohe ni Yitzchak, Isaak, og Elohe ni Yaakov, mga kaigsunan. Sa Matthew 22:32. Ang Elohim, dili Elohim sa mga patay. God is not God of the dead, but of the living. Ang Elohim, dili Elohim sa mga patay, kundi Elohim siya sa mga buhi, mga kaigsunan. Mauna ang Elohim sa Israel. Adonai Eloheno, Adonai Echad. Mauna hinumdumi, Shema Yisrael, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Pamati o Israel, ang Adonai nga imong Elohim, ang Adonai usara. Nag-inusara siya sa tibuok kalibutan, siya lang ang bugtong usa ug matuod nga Elohim sa tibuok kalibutan. Og kana mao ang Elohim nga gisimba sa iyang piniling katawhan, sa iyang piniling nasod, nga mao ang nasod sa Israel. Mao na ang nasod sa Israel, mao ang bugtong pinili sa bugtong matuod nga Elohim, mga kaigsunan. Kung gusto ka mosimba sa matuod nga Elohim, sa bugtong matuod nga Elohim, mukuyog ka sa bugtong pinili nga mao ang nasod o katawhan sa Israel. Ayaw pagtukod og imong reliyon do. Ayaw pagtukod og imong sikta o reliyon. Kuyog sa bugtong pinili nga nasod nga mao ang Israel. Kay sila lang ang nagsimba sa matuod nga Elohim, nga mao ang gitawag nga Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, Elohe Yaakov. Siya lang ang bugtong usa matuod nga Elohim. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, Elohe Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan. Maayong gabi. Hallelujah. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Shabbat Shalom kang Sister Jubats. Di takabukana ni. Laskay guro yapon ni. So, maayong gabiin yung tanan og Shabbat Shalom sa tanan natong mga kaigsuunan.